and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Potion 29. Ay! Ano? Tinood yun eh. O, gini ko kay nagdamgo lang. Tinood gini nga imo kong gagkan. Unya, o sa may gibati ni mo? Murag kong gibayo sa langit. Kalain lahir gini kay taga-syudad nga babae. Lahir kay mga hawak ang taga-syudad nga babae. Lahir as bukid. Pero, ana, nakasaad ako na mo ini. Huwag ka magkasaan ako. Ako ang nakasaan ni mo. Kay ako ang niunang naghahawak ni mo. Ha? Mao din ha? Hala, ay, mura magugwa pagkatugpas akong pagdutaw ganina. Ana? At ito ba ka anak makatugpa sa inyo, Aldrin? Ano no? May uyab na gina ko. Oo, may uyab ka na. Busa, ayaw yun panguyab og lain ha. Samtang naapa ko. Kay, doon na pala ko yung sakit sa kasing-kasing. Day. Di ko manguyab og lain eh. Dili yun. Unya, ang unang anas imong kinabuhi. Buwag naman tingnan niya to. Kay, miuban ko siya sa pangag na mong silingan. Oh, maayo. Og, Aldrin, dili na ko gusto nga magiskot pa kasangahan atong imong unang uyab nga ana ha. Ako isaad. Promise ha. Di na lagi. Di na. Dali na. Mo paso na ta sa baybayon sa dili pa ta mamauli. Malipayon lagi kay ka no. Aldrin, indot kaayo ang dagat no. O indot kaayo ang hangin ining baybayon. Hindi yung kayo. Ang ngayon kitang duhang nagpaso, no? Ingon anak gyud ka magkatawa. Di si kalipay ni siya. Sa kalipay nang ini. Hindi ko kapugong. Aldrin, gunitin sa mga akong kamot. Unya, di ka mahadlok ka. Gunitan sa kamot. Nganong mahadlok man. Nga uyab naman ta. Hay naman tao ni si Altin, oy. Asa naman ni si Altin? Matig magkauli din siya. Nico! Ablihin ni pultahan! Kinala magkasulti tag maayo! Di na ko maging ni mo, day. Kay manghangbat naman ka, oy. Mura naman kag serial killer. Dili ko kriminal, Nico! Na-in love lang lagi ko ni mo! Dali, mag-inom ta na! Gusto kong mag-celebrate ta! Kaya hapit ng atong anniversary! Utsa? Uy, anniversary ko tatot. Kalimti na, oy. Ikaw ang kanunay mo pahinumdum na ako sa atong anniversary sa una! Nya karon, ikaw na ang musulti nga ako na ning kalimtan! Unsa magaglasiha sa pagkatao, Miko! Atik-atik lagi na itong imo! Joke-joke lang lagi to akong gugma ni mo estila. Pangitan lang guglayan, God. Bati na kay kugnaong. Kay imo na ning gigarasan. Busa pangitan laglain. Tudloy lagi ko kung saan nga malimtan ka! Tudloy ko! Unsayo na una mo karon, Aldrin. Katawa na sad. Kuhan kinang ambot. Basta malipayon kay ko. Nya, gilok. Unsay gilok. Gilok kay akong gibati nga uyab na ta. Gilok. Ay, ala. Uyawan ko, may bagting sa day. Si Bimiko. Hello, Bimiko. Bay, ariyan ako dire katingalit magapatay ko. Ikaw dito, no? Wala ba nakalimot ko ni mo? Nindot man ko kay nahitabo diri. Unya na nindot mo isina.
Batlungan na rin si Stila, oy, maluoy ka! Kaya kung di na ako iyang mapatyan, kung di ko niya mapatay, ako'y makapatay niya. Oh, ha? Uy, ayaw! Ayaw, ana bay. Mingon biyas lula nga. Unya na na! Ah. Unya na nag-isulti si mong lula! Kalain. Ariyan ako dali! Kailangan siya na. Mingon biyas lula nga. Ah, Andoy! Di ka mino? Ay, ilang. unya na lagi nag-isulti si mong lula! Ariyan ako dali! Nanako. Sige. Bye. May problema ang imong amigo? O, lagi? Unsaon na ako nga ganahan ko magkiguban nimo. Pero unsaon nanawag mo gid si Miko. Horror na ko nung yung isina dito sa bahay. Mao ba? Sige. Tuod. Ang imong ebidensya nga, nagkauyab na ta. Musunod ra. Ha? Lagaw na. Luwasan na ang imong amigo sa resulta sa iyang kabuang. Sige ha. Aloy. Mo din ipatiun kung hagkatag babaeng taga syudad. Magkatawa tayo kita ng usa. Ay, humumuta na ba ginyo eh. Maragi kong maalsa. Ako lang na itong tabangon si Miko. Kuy. Oh. Nangatangtang na ba itong plywood? Saan ba nagipuhat sa malditas kusina? Muragi panglabay ng mga butang dito. Oh, uy. Wala. Gilabay ng pultahan. Nang usam tao ng utok ni Stila, uy. Muram na siya na badsyat. Oh. Kuy. Mahurot magang ako mga butang tungod ng Stila. Naunsan mo kas Miko? Hala! Uy! May nabuwag sa sud sa bahay! Naunsan mo ka sa sud? Uy! Destina! Uy! Hala! Naunsan mo yung mga butang sa sala? Mura na kaya bagyo nga! Uy! One day! Destina! Uy! Ayaw! Ay! Hindi mapriso kinang ibuhat ni mo! Ipapriso na lang ko ninyo, be. Ha? Ano naman sa kapustanan ng kinabuhi, aba? Wana'y lami ng ako kinabuhi. Day, paminar ko. Lami man ang kinabuhi. Basta di lang ka manghagis. Matod pa ba yung lula nga? Andoy! Ang problema dili masulbad kung ipagi sa kasuko o sa pagpangisog. Kay ang pagsulbad sa problema, kinalang timing. Unya, sayop ding akong timing di ay. Wag yun kaka-timing ini day. Wag yun. Sa kanta pa, yabag kay kag tingog. Muna, mura kang bikanta kauban sa mga sikat. Unya, ikaw rin misimang. Mga papawaon yun ka sa grupo. Unsa to? Ibalik na gud imong gisulti, Aldrin. Kaayo ko kasabot ato da. Sige ha. Ingon ko, ayaw pang hagis kay dili ni imong bay. Ha? Tuod, no? Sige na, pauli lang na sa inyo ko. Sige na, pauli lang na sa inyo. Kaya basig na, nawag nagpulis si Miko. Likaw na, dali na. Ha? Na, murar magdoon ako nadunggan nga, sirena sa pulis. Daga na, sige na, sipat na. Sige. Uy, hala. May tulig isa na ako. May dagan siya dali, palayo din eh. Uy. Namingaw naman sa gawas. Wa na mumuak si Stila. Mayon tang kalma lang na siya da. Uy. May kalma na gid tingali kay na may langas gawas. Pero kita uy. Pagmahay ko baya nga akong gipaguyaban na si Stila uy. Laem na siya kung mo'y mag-uol. Sikang lainag yun. Ano kang ingon anak mo na siya? May bigo! May bigo, naunsa ka diha? Oh! Alvin! Ikaw na na ba eh? Ako na. Abilin mo tahan, Bi.
Wala si Tila dre, milakaw na. Bay! Bay! Oh. Saan mo ka? Kung sangos ka? Hain naman si Stella. Wa na, milakaw na lagi. Nadlok akong giingnan nga, mapreso siya siyang gibuhat. Nadlok siya pag isikot akong pulis. Salamat taon. Naunsam ng bayana, bay. Lahi man siya sa ubang babae nga akong gibuwagan. Nang layas malandayon ang uban, human ako buwagi. Ambot lang, unsa na siya. Bitaw, mas mahitod nga magsusi ka kung unsa siya klasiyas pagkababae, bay. Bay, mo inom muna kong tubig, bay, ha? Oh. Uhaw kayo. Sige, sige. Oh. Kuya. Naunsa naman daw niya akong mga butang, oy. Kaluwi siya kong mga butang. Yes! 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 Ako ang nagwagi! Yes! Daog yun ko, nilampot siya ko. Ate! Ate nga nang lipay man kay ka, ate! Ang nagwagi! Hala nga nang lipay kay ka! Kwarta, pi! Kwarta man dayon? Unsa may gusto nimong unahon ako, ana? Ang imong pangutana o ang pagpangayo nimo kwarta? Ang duha! Sige. Ang unang pangutana nga akong tubagon. Nalipay ko kay nasud na sa akong bulsa ang duha ka lalaki. Ha? Oops, dili day mahibaw nga. Dili day mahimo nga mahibaw ka, oy. Sige. Ni ay 5, oh. Alala, gawas na. Kay magsilipral ko sa sinugdanan sa akong kadaugan. Glad ko mo. Glad ko tasan ni mo giday. Kutas kayo, eh. Pero, hindi pa magkabayal rin. Kaayaw-gyog kulatahong bayana. Kundi palang kumahadlog mapreso sab ko, kulatahong ko gito. Malasa bitaw nimo karong adlaw ba sa? Tinuod gid imong giingon nga horror ay mong isina. Lahiras kong isina. Ha? Kaya nga no di. Kung sa may isina ni mo ganina, uban kang ana. Ha? Belden? Lamia bay. Siya lami. Ganun, naghaon na mo. Ganun, nagkaingon ka man nga. Lami. Unya ganun, nagkaingon man sa kang nindot. Ang imo isina. Wa mi mga on. Lamia di aning hagkan tagbabaeng taga syudad bay sa. Unsa? Unsa tong isa mo? Okay sa may mihawak ni mo? Ha? Si Ana. Uyab naman ni. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!